kan, Darex? Wah, ni kanang dahil angkal, ni Isak. Adaman ti emergency report ko angkal. Nagkasaan mang ti namayan da kanyak. Nasakiman launay ti nakam ko. Slaim bababada ka angkal. Di kita Di kita kusinero, dita. Nagpaala, dita. Nagpapunsyon na bangin. Kinabanak ni kipangan angkal. Ni kipalanay. Haana. Jak ning bitaran angam na pananak ta. Usong tumot lang iso. Tano jak mapan, ibagadan tumo lang. Apay di ka umay kunada. Di kayo man naging bitar kunak. Kung may kanata kumaa, kunadan tumanay. Di na panak na tanang ka, di no nakakaw. Kanagnak, dyan di ko tangkal. Kanakita ta, di kita ko siniraw. Oh, kunada. Oh, kunama. Napanak ijay na. Ijay nga nangan. Kinda saranda ka, di kita iputahe da. Kat kunada ka na imas kan tiluto da. Kat padayawak man de tiluto da ngarot ko nakangkal. Tetay niramalak ti mo nga putahe dan. Nagimas de ti adobo yo ko nakangkal. Kabigla ta man tanga nakusilo barangkal. Ni, madin sa iti imbagak ko nakangkal. Di dan sanangot ko na. Pinigsa ka. Nakaim-imas de ti adobo yo ko nakangkal. Kinakusilap dalat ka. Kuna diti may isang kusiniraw. Iga duno ka deta kunana. Kung nakikita ka. Kasanong ibagadang iga duanggal kat awang mati Greenpeace na. Awang pa iti liver spread na. So isalat ikain kabil tayo. So nanamnam ng anggal. Ayak, naklat ka na. Bumawiyak ka deti may kaduang putahe kunak anggal. Kat kunak man di may kaduang putahe na ka. Yak paunay imas deti pakbut yun na ya kunak. Mayak gayang malawkan ti sayuti kunak anggal ka. Ako silap da man natanggal. Ako mananggal lang ako silap da. Madin sa manin kunak. Iso nga yung pikpik sa manina. Kunak manina ka. Nakaim-imas dati binakbut yaw. Mayat gayam dati sayuti ka laok na. Sumamit kunak anggal. Kusilap dalat ta. Kunaman dati kusiniro nga may sa chapsuy no ka deta Brad kunana. Hindi kunak ka. Chapsuy kunana anggal. Awa mo makita kay itlog ti pugaw. Awa mo pa'y tinalaw ti baboy nga laok na anggal nga sakpaw. Kapuro sa'yo ti ginakita. Aya kunak anggal. Iso nga madilatas si ka. Nakuskusilap danggal. Itatayeng. Dete ilauya danggal. Isot medyo namnaw. Namnaw ti raman na. Awan sa ti anana. Awan ti North Cubes na. Inikanda ko malatamot tetay North Cubes. Nga pork na. Tapno. Among ka datay nga Ilocano ko. Tinanaan ng permi ko. Permiso ti pagugusto tayo. Tinakaro raman na. Kadinilaw ko adi, di ka luto da. Ti kunak. Apay mo, naamnag, dati lauya yo. Kunak anggal, among ti kunada. Ingkan to man, nagpaswab test kunada kay dinanggal. Isok kaluksaw ka. Agpaswab test na, apay, ada kurunak kung kunalatan nakam kunanggal. Binebea ako na. Itatay lang kal. Gaputa, giinumdan, mga anak pa lang. Kaya namin adwa ka, naglabay. Namimpat, araw tanggal. Iso nga naabutan ti pag-giinumda. Itatay ay pasagsagidan damot tal. Kung natin may isang kusinero, ay na, isumo lagayang nga awan tayo jablo nga tagbatan ni San Gabriel dito bilog ajinta rumwar. Umay nakilamot, umay nakipalanit, ureha nga na yung bitiran, nagpigsapay nga makan. Kung nga dangkal. Sino kumapit yung papadag ng dangkal? Di siya. Uray kitan nyo, kung nakanggal. Tinalawa ka, inubos ko pala tilabay ka, nagnaagdisangaw. Sakit tinakam ko ang itatay man eh, disangaw man eh. Inyawatan, dakti ura kita nga pansay. Kinlang ko detoy na, kaklatati pambadayo, detoy ko na. Inyawatan nakti, tinagpaala, tinagpamakan. Kung nakagat, mayat man di pinakaluyak na, deti pansit yung si kaantay ko na. Mayat pa, deti kulay na. Arin lang, bagaan lang, gatakan niya di noodles na, kung nakanggal ka. Amaw ti sungbat na, di nagpaala. Kung nanaki, dinanggal ka niya. Yak ni inam kit, de ko na na. Tatay ka pala ka nga dilaw ti maluto, Jenny ko. Ito, ini kang kalang ti spaghetti. Kastapay lang ti saom, laglag. Tumala ka man dito, kung nada kanya kanggal. Kakas, spaghetti kaya, hindi intid na anggal ka. Kasi nung spaghetti kung nakanggal, tawang magti. Hotdog na. Awang pati ginila nga karnina. Diyan ka mo na, dabay cheese na. Kaya tumalawa ka. Binakak ko di intid na nga pan spaghetti kung nada, sayang. Pinatala ko na kangkal. So nga, nasakit tinagam ka. Anang arap ti action nga itad mo angkal. Na? Kita
apay paksawan na mo tidaksangan, may saka mo. Apay! Apay paksawan na. Ay, sikat chipok na diyang kan, itakay. Ay, angkan. Surya!